Maayong adlaw mga ladies and boys, kininasad si Inday Tala ang inyong makaduyog karon. Apan sa dili pa, palihog na lang pod ko og tuplok sa subscribe button og i-click na lang pod apil ang notification bell aron padayon kamo nga updated sa mga bag-ong confessions nga atong pagabasahon. Og karon, ani ana ang confession nga salt and pepper. Duwa ka nagkalaing-laing butang nga naay nagkalaing-laing lami o color. Salt and pepper. But when they're together, they'd make a perfect combination. Hi there! Not from UC but an avid reader since forever. Tawag ako sa pangalang Salt. As plain as a salt type of a girl and lived in a small province of Cebu, who met Pepper, as hot as a pepper. A badass, rich kid, og city boy. Dugay na kaayo ni nahitabo ang among story, pero fresh pa kaayo sa akong panumduman ang tanan nga murag agahapon pa nahitabo. So atong sugdan ang among storya ni Pepper. Elementary to high school, classmates nami. Islander di ay ko, pero dili ka ng chinilas ha. Okay, walay. Nagpuyo mi sa akong parents sa usa ka gamayng isla sa Cebu. Then there was an accident, which was the reason why my parents decided nga ibalhin kog lain nga eskwelahan. A private school sa Cebu City. O dito, na-meet na ako si Pepper. First day pa lang na ako sa school, malas na ko kaayo. Well, naglakaw ko sa hallway, na-amaze kus bag-o na ako nga school, kay layo ra jud kaayo siya sa akong old school. Tapos kalit lang ko nga nalagpot. Damn girl, look where you're going. Hey Pepper, ikaw ang nakadasmag. Say sorry. Are you okay? O gitabangan ko nga motindog atong usa ka laki. Okay ra ko oy. Pero dili jud ko okay kay sakit ang akong lubot. Onion, we're late. Ingon pa atong lalaki nga nakadasmag na ako. So balik na ta kay OA na. Pero mauna jud to siya ang among first encounter. Pagsulod na ako sa room kay gipaila-ila nako sa among teacher. And then classmates di ay ni atong duwa ka boys nga akong kabangga sa hallway. Og sa dihang mulingkod nako sa akong chair which is tapad ra atong boy nga Pepper, napusdak na pod ang akong lubot. Iyaha di ay gikuha ang akong chair. Naluoy nako sa akong lubot ba kay sige na lang og kapusdak, maopay sapyot. Muramig iring og iro ni Pepper. Sige rami og away. Iyaha kong ginahimo nga yaya niya. Sugo dire, sugo didto. Ginapulisad ko niya kay lagigikan ko sa probinsya. Taga isla. Pero bisan rough kaayong iyang batasan nga gipakita, naagi hapon siya'y soft side o sahay. Kung vacant ni or dugay mo sulod ang teacher, magpapampam na siya nako para makatug kuno siya. Iyang ipahaplos ang iyang bukto na dapit sa kilikili kay mao kunoy ginabuhat sa iyang mommy. Ay wow, haplos ni nanay ang akong peg. Ug akong nahibaw-an nga naay cancer ang iyang mommy. Ug naa sa LA para nga magpatambal. Fast forward, graduation was approaching. Our teacher asked us what we want to be in the future. I want to be a flight attendant someday. I'll be hitting 2 birds with 1 stone. I'd get to do the work nga akong ganahan ug mag-travel ko sa tibuok kalibutan. And how about you, Pepper? I'd be the pilot of the plane where Salt will be working. Tubag pa niya sa akong maestra
with bored face look. Ug kaming tanan ang among mata na aragyod ni Pepper. Gipanguta na siya og balik ni teacher kay ibutang ra ba daw sa amo ang yearbook. Pero same maragi hapon ang iyang answer. Since that day, murag na usab na gyud ang iyang treatment nako. Manugo gihapon siya nako, pero lambing na ang iyang tono. Mubalik lang ang iyang kamaldito kung magtapad ming onion ug magtapi. Tapos, sa among educational tour, sige ra siya og tapad nako sa school bus. Bisan dili mi dapat nga magtapad. Kay girl o girl araunta gyud. Niabot mi sa point nga ako na iyang paguniton sa iyang wallet. And oh boy, puros blue nga bills ang akong nakita sa iyang wallet. Rich kid jud kaayo ang buang. Asawa lang ang peg na ako no, kay ako na'y mugunit sa kwarta niya. Pero never jud ko nga ni kuha sa iyang kwarta. Kanaarang iya kong suguon na og papalit, unya ibalik rapod nako ang sukli. Graduation day, kaming tanan ni emotional kaayo aning adlaw. Murag halos man jud tanan no, basta graduation na gani, maghilak-hilak jud. Sa akong ka-OA sigigilak, gikatawan kong sugar. Akong girl best friend nga classmate, kayang akong make-up, kalat na kaayo. Sumauto nga ni adto ko sa CR, kay humanapod ang akong part, which is welcome address. Pagsulod na ako sa CR, naanay mga babae daan ang nga nag-atubang sa samin. Unya ni tanaw sila nako. Mura kong naulaw sa akong itsura. Well, nag-retouch na ko, sige sila og hong-hong, pero dungog ragi hapon ako. Hangtod, sa nilingi ko nila unya ni smile ko. Hi, you're Salt, right? Yes, ako si Salt. Pa-cute dayon ko og smile nila. Kanang ngano di ay? Ay, wala roy. Guwapa kay ka. Nagpasalamat pagid ko pero sa akong nahuna, weird yad kaayo. So kay nahuman naman ko retouch, niingon na lang ko nila nga muuna na kog balik sa sulod. Paghuman sa program, kay nagginaksanay nami sa akong mga classmates. Picture dire, picture dito. Pero wala agid na ako nakita si Pepper. Mura kog naguol kay basin dili nami magkita sunod. Nanguli na ang uban kay sa ilang balay sila magpadayon og celebrate. Pero ako, naglingkod gihapon ang nga murag na ay kipaapot. Hangtod sa gitawag nako sa akong parents kay manguli na daw mi. Padong nami sa exit og na ay text ni abot nako. Gikan di ay ni paminta. Hoy asin, stop walking and look at your back. Ug sa paglingi na ako sa akong likod, literal nga nahulog ang akong panga. There, I saw Pepper standing in front of me, holding a bouquet of flowers, a pink teddy bear, a chocolate, and a letter. Mura ko kahilakon sa kalipay ug kilig. Sa likod niya ang iyang grandparents ug mga batan-on nga lalaki ug kadtong duha ka babae nga naa sa CR. So magtindog ra ka diha? Haya-haya nimo gud. Ikaw pa'y hatagan ako. Dili ka mo duol dire ug ako jud ang imong paduolon? Ug nangatawang iyang family. Okay na unta eh. Perfect na kaayong feeling na ako nga prinsesa ko ug this is my fairy tale. Wala joy sweet bones tawhana oy. So nilingis ako nilang mama ug papa. Kibasin kasab-an ko ba? Strikto ra ba kaayo ni ang akong amahan? Pero kay nitando raman sila so niduol ko ni Pepper ug iyang gihatag nako ang iyang gidala. After kagipicturan mi sang iyang cousins. Iyahara di aing grandparents, cousins ug titas ang ni-attend sa graduation kay iyang parents ug ate naa sa LA nagpatambal sa ilang mommy.
Nagol ko para niya pero nakita ang nako nga nagpaka-strong siya, bisan fragile siya inside. Ug tungod ana, mas gisabot nako ang iyang batasan ug mas gilove nako siya pag-ayo. After sa graduation, official na mi ni Pepper. Okay ra sa akong parents basta magtarong lang jud ko og eskwela daw. The whole summer, sige raming text-text og tawag ni Pepper. Usahay mo adto siya sa balay, sakay sa ilang red nga Hilux, ug mananghid siya nilang papa nga mag-date daw mi. Happy kaayo ming duha basta mag-uban mi. Kinsabay magtuo, nga magkasinabot mi, nga perti man jud mi kaawayon pag high school. Na-discover pod nako nga pa-bebe di ay si Pepper. Gusto kaayo niya nga atimanon nako siya. Magpahungit, magpatrapo sa singot, og favorite spot niya ang akong lap kay iyang unlanan. Pagkahuman sa summer, murag na hugno ang akong kalibutan. Tinuod jud di ay sa. Nga kung sobra ka kalipay, naagi di ay balos nga kaguol. Gitawagan ko si iyang ate nga patabang siya nako ug convinced ni Pepper kay dili jud daw siya moadto sa LA. Ug kahibaw daw siya nga ako ang hinungdan. At first, nagduwa-duwa kog sugot kay mingawon pud kong Pepper oy. Pero pag-ingon sa iyang ate nga mommy's dying soul, but he doesn't know yet. Please send Pepper here. Nawala ang tanan na akong pagduwa-duwa. I know how much he loves his mother and that he missed her so much. After me nagkastorehanay sa iyang ate ni Pepper, ni-text dayon ko niya. Nangumusta sa ako niya og una og nangutana kung nagtawag ba sila sa iyang ate. Niingon raman po siya, oo daw. Sa sige na kog ingon sa iyaha og nganong dili siya moadto dito sa LA, niingon ramon pod siyang, I miss my mom but she'll be fine. She said, mubalik siya, og don't need to be there. LDR sucks love, dili ko gusto nga maglagyo ta. Kailangan ko nimo. Nagliso jud ko gunsaon nako siya pagpaadto sa LA. Maong bisag sakit para nako. I need to sacrifice for him. Bahala og magtanom siya og kalagot nako. I am sorry, Pepper, but I don't need you. Gusto ko nga moadto kag LA kay para makafocus ko sa akong pagskwela. Dili ko ka-focus kay naa ka permi. Klingi kaayo ka og pabebe. Mura kag bata ang kinahanglang alagaan. Sayop ka. I don't need you. You're the one in need. You need someone to take care of you, but I am not that someone. Go to your mom. You need her and she needs you. Sorry, pero study first for my families ako. They're top priorities, so let's stop here. This is the end of us. Goodbye, Pepper. Ug human akong send niya, sige na siya og panawag. Pero wala na ako tubaga o gipawag na ako ang akong cellphone. I changed my number and I deactivated my social media accounts too. I cut all means of our communication kay kabalo ko nga dili ko kaagwanta. Kung magstorya pa mi o basin pa hinuon, ako'y mupugong niya nga dili pa tuon. Padayon ang akong kinabuhi nga murag naka-program na. Naglihok ko, pero murara ko robot. Life without Pepper is dull. Parehas sa sudan. Kung salt ra ang timpla, plain ra kaayo ang lasa. Pero kung naay Pepper, mulami jud ang imong kaon. Wala di ay ko nadayon sa akong dream nga flight attendant. Nag-nursing ko kay nasakit ang akong papa. O gusto ko nga makatabang sa iyang sakit. After nako nakuha ang akong license, ni-proceed kog medicine. Kay gitabangan ko
sa akong angkol. Niabot ang time nga gusto ko sa akong auntie, asawa sa akong angkol, nga dito ko paskwelahon sa graduate school nga duol sa ilaha, sa LA. Doctors di ay ni sila pareho o wala sila'y anak. Pagabot na ako sa LA, nakulbaan ko kay basin magkita mi ni Pepper. Pero I know, imposible kaayo na sa kadako sa Los Angeles. Tulin nga nilabay ang tuig o wala gihapon mi nagkita ni Pepper. Bisan magkadas magbanlang mi, parihas sa among first encounter. I know dugay na kaayo ang panahon, o kadyutra ang time nga nagkauban mi as a couple. Pero ambot, o nganong dili man ako siya makalimtan. I've had my fair share of boyfriends after him, pero wala ra ko nagseryoso o wala asad ko nagbinuang. Until naka-decide ko nga mag part-time job. Kay uso jud kaayo na siya dito. Halos tanon students dito naa jay part-time job. Gi-recommend ko sa akong classmate nga si Ginger sa iyang gi-part-timean nga resto bar as waitress. So akong gigrab ang opportunity. Kana pa ba'y akong haguan og pangita lain work nga hectic pod ang akong sked sa school. Sayang ang panahon. Nag-start na ko og work sa resto bar og dako jud ang akong pasalamat ni Ginger. Kay iya akong gitabangan labi na kay nag-adjust pa pod ko sa work environment. Kay liberated kaayo ang mga tao bay. Kiss dire, kiss didto. On my second day sa work, lahi naman pod ang bartender. Murag familiar kaayo nako ang lalaki. Gitawag ko customer og nakalabay ko dapit sa bartender. Ug maoy pag-atubang niya, si Pepper. Murag ni hunong ang akong kalibutan. Nagtinutukay ming duha. Dako kaayo og kausaban sa iyang lawas bay. Mas din ako ang iyang biceps, broader shoulders, and man, those sinful lips that I miss so much. Fast forward, weeks turned to months, pero wala gihapon ko gipansin ni Pepper, which is nakasabot rapod ko. Kung matagat man ko niya, rough kaayo ang iyang tinagdan. Siguro dako gihapon ang iyang kasuko nako sa akong gibuhat niya. Pero wala ko nagbasol, kay gibuhat na ako para kaniya. One night, naay hubog nga afam og iya kong gihipuan. Nipalag ko niya unyaan nasuko siya nako og gisagpa ko. Mura ko nakakita og aninipot bay, pero kalit lang nga nahapla sa sawog ang afam. Pagtan-aw nako, si Pepper di ay. Iyang gisumbag ang afam ug iya kong giguyod padung gawas sa resto bar ug gipasakay sa iyang kotse. Wala ko'y nabuhat kundi ang magpadala niya tungod sa akong kahadlok. Mihunong mi sa usa ka balay. Asa taoy, nganong imo kong gidala dire. Wala panahuman ang akong shift. You better shut your mouth. Not until I tell you to speak. Hoy paminta. Ayaw kong balikas-balikas ha, o kinsa ka para akong tumanon. Ako aning baba ug ako aning ibuka kung kanus ako gana. Ugwa na nako natiwas ang akong giyaw-yaw. Kay gikauna ni Pepper ang akong simot. Murag nahimong jelly ang akong tuhod. Nawad-an ko kusog. Na-feel jud na ako ang iyang kalagot the way he kissed me. Hangtod, sa nalasahan na lang nako nga murag na ay lasang metal sa akong baba pero gibaliwala ra nako. I let him punish me because I deserved it and I miss him so much. Og dito, gilapa sa leon ang karnero sa makadaghang higayon. In a rough way. After sa nilapaay, naghilak sa kasakit sa akong dughan ug sa akong ubos. Sorry, Pepper. I am so sorry. I know
nga naa kay kalagot nako. I know what you did but you hurt me. Tubag pa niya. No, you killed me, Salt. Ikaw na lang ang source sa kusog to face the hurricane that's about to come. Pero gibiyaan ko nimo. Kapalo ko sa una nga padulong nang mawala si mommy. Pero dili ko gusto nga ang last nako nga memory with her kay ang makita siya nga luya kaayo ug helpless. I don't think I can ever forgive you for leaving me behind. Wow! Ikaw ray nasakitan? Pepper, ako, nasakitan pud ko. But I had to sacrifice because I don't want you to have regrets. Pero kung wala nimo nakita ang akong point, why I had to do what I did, wala ko'y mahimo. And what about you and my best friend Onion, huh? Merong naabil si Onion dire. Hoy, nabuang na ka? I saw you too. Don't deny it. You're disgusting. Believe me or not, walay kami ni Onion. Og never nagkakami. Ever since Pepper, naanad na ko sa imuang bati nga batasan. Pero gidawat ka. But this is different now. I can take this anymore. If you can treat me right, well, I don't deserve this. Thank you for everything, Pepper, and I have no regrets that we happened. There was once Salt and Pepper. Si Onion, dako siya og natabang namo kadtong nagsakit ang akong papa. Always siya nga nag-visit sa ospital ug iyang mama ang doktor ni papa. We're best friends na pod kay best friend sila ni Pepper and he was there in behalf of Pepper daw. Pero lahi ang dagan sa utok ni Pepper. After that heated moment with him, wala na ko ni balik sa resto bar. Nag-focus na lang kog eskwela para makahuman nako ug makatabang sa mga tao nga hinungdan kung unsa ko karon ug sa umalapot. Wala nagdugay, nahuman ra na ako akong pagskwela. Ug after sa akong residency, nag-decide ko nga muuli sa Pilipinas. Kauban si Spice. While inside the airplane, nakita na ko kung unsa kag excited si Spice. It's his first time in an airplane ug nagnisipod ko nga nagtan-aw niya. Good morning, passengers. This is your captain speaking. And my smile froze. My heart skipped a bit and I looked at Spice. Kabalo ko kung kinsa tong tinguga. And my tears can't stop from falling. My son's first ever flight would be so memorable. Kayang iyang papa ang kapitan sa flight. Yes, si Spice ang bunga sa pagnilapaay sa leon o karnero that fiery night with Pepper. And true to his words, he became the pilot of the airplane. Pero dili na ko ang iyang flight attendant. And I guess, it will be just Salt and Spice and no more Salt and Pepper. Hey love, I miss you calling me that. It's like music to my ears. Pepper, I hope someday you'll find it in your heart to forgive me. Please, if dili man para sa akua, para na lang kay Spice. I wanted so much to tell you about him pero nahadlo ko. Nahadlo ko nga base na madamay si Spice sa imong kalagot nako. Wala ko kabalo asa nimo gihugot ay imong grabe nga kasuko nako. I know napasakitan ti ka, but know that I did it for you. Never nga nakasud si Onion sa akong kinabuhi. Kay hangtod karon, ikaw ra gihapon. Samot na kay imo kong gipinlan og living remembrance nga si Spice. He looks so much like you. I am looking forward for that day when I can tell you about him personally.
and for you two to meet each other. This is my first step to gain more courage to tell you this secret of mine by writing our story here. And soon, if mawala na ning COVID-19, I'll be brave to tell you about your son. Kailangan kaniya. O kung mabasa ni Nemo, I know, you'll know nga you are my pepper. Salt, Visitor. O karon, atong pagabasahon ang update sa story nga Salt and Pepper nga gipadala kanato ni Pepper. Hi, this is Pepper. I don't know where or how to start this, cause it is not my thing to write something like this. Pero itry na ko ang akong best to clearly explain my side. Kay deserve ninyo nga makabalo og labaw na si Salt. I know, importante ni niya. Nabasa na ko ang confession ni Salt diri months after it was posted. Hesitant pa ang akong igagaw nga isend ang link kay wala pa siya kabalo og ang Pepper ba nga ginaingon sa story kay ako. Maong iyaha usa nga gisure og isa pasad, wala sab siya kabalo og unsa kahay akong mahimong reaksyon. Pagkabasa nako, my life turned 360 degrees. It changed my life big time. I was so shocked and bombarded. Wala ko kabalo og unsa ang akong bation. As I read her point of view, I call myself as an asshole, idiot, douchebag, or whatever names you can call me. I was eaten by my emotions, by my anger, and my jealousy back then. Salt, the day nga nagpatigbulag kanako was the worst day of my life. Worst pa kaysa adlaw nga nawala si mommy. Gi-prepare na nako ang akong kaugalingon nga one day mawala na si mommy. Pero ang pagbiya nimo sa akong kiliran, wala ko nakaprepare ato Salt. Kay nagsalig ko nimo ug sa ato ang love. I was seeing my life with you and I in the future. Nag-ingon ko sa akong kaugalingon nga you will be the first and the last girl I will love. You had me in your little palm, pero ning biya ka nako. Then I told myself, dili ka ana kaseryoso sa imong pagbiya nako. That you only wanted me to go to LA ug mauna ang akong gibuhat. Though dili ko ganahan nga makita ang akong mommy suffering with my own eyes. Pero gibuhat ko naa kay mao imong gusto nga buhaton nako. Kabalo kong gibuhat nimo para nako. Kay dili ka gusto nga I will have any regrets for not seeing my mom. And I appreciate your selfless act. But then again, I had another unexpected surprise from you. Nabalitaan ako ang nga nagsakit imuhang papa. Mao nga immediately flew away from LA to Philippines kay kabalo kong kailangan ko nimo. Wala ko nagpahibalo sa imuha nga muuli ko kay I was planning to surprise you. Then I saw you and Onion together in the hospital, hugging each other with your back facing me. I was so furious nga gusto na nako siyang sumbagon. But I choose to calm myself. O gilakaw na lang ko. The next day, I decided to visit your dad and especially you. But to my surprise again, I saw only Onion in your father's hospital suit. Nag-ingon si Onion nako
nga kamo na og dili na ko nimo gusto makita. Sumauto nga ning uli ko balik sa LA and promise myself to never see you again. Years later, nakita ti ka unexpectedly in the resto bar kung asa ko katrabaho. At first, dili ko gusto nga maduol nimo. Istoryahon ka or even ang makita ka. Then I got carried away by my emotions and did the most horrible thing that you don't really deserved. I was not myself. I was a monster in you. But then again, gibaliwala rato na ako. Kay gikaon na sab ko sa akong kaulit sa imo. Wala nang ka nakita after ato nga panghitabo. Pero ka-expect gihapon ko nga magpakita ka. So I have decided to make even. I dated Ginger, your friend, as my revenge for you dating my best friend Onion. Pero wala na gid ka ni balik. O gimata na lang ko usa ka adlaw nga gapuyo na si Ginger sa akong balay, kauban ako. When I realized that you will never see me again, all that Ginger and I had was all useless. Maong nibiya ko niya. O giingon sa iyaha ang tinuod. She refused to leave my house. O wala siya musugot nga magbulag ni. Gikalat pa niya to her friends and my family nga were already married. Pero dili to tinuod. I've had my fair share of women, but none of them was serious relationship with anyone because all of them was just temporary. Then you said in your confession nga naatay anak. I did not know what I felt when I was informed about him. All I knew was, kailangan ako nga mubalik og Pilipinas para makita siya ug ikaw. But this pandemic is making possible for me to fly there right away. Gitry ti ka og contact and prepared all the things I needed at the same time. And when I finally contacted you, you were in a quarantine room. You're being isolated. Frontliner ka, og nagtest ka, og positive sa COVID. I was again devastated. Nganong lisod man kaayo, nga malipay ta. Nganong gababag man ang tanan sa kalibutan sa atua. Nganong dili man ta magkauban as a complete family. I was hoping and praying that time nga makayanan nimo ang nahitabo sa imuha. I have told you my point of view of our story and ask for your forgiveness. You said, gipasaylo na ko nimo and you'll fight against COVID. Para magkita ta and to be complete together with Spice. It was really my plan to meet him and take care of him. I also wanna take care of you, Sol. But then again, gibyaan ko nimo. You left me without even giving me the chance to see you, to hug you, to kiss you, and to even say that I love you since day one, until now in person. You did not wait for me, my love. I am sorry for everything, my love. I am sorry if gituuhan nako diretso si Onion without hearing your side. I wish mabalik na ko ang panahon para isakto ang tanan. Now, I am back to square one. I know you are watching over us up there. Please guide me on how to take care of our son. I promise I will take good care of him. Thank you for giving me such a wonderful son. You're a hero.
You are our hero. Thank you for all the sacrifices, not just for us, but for all the patients and for all the people. Maybe, just maybe, in another life, we could be together again. I love you, and goodbye, my love. Her last wish was for me to post an update on this page, because this is the reason or the instrument that help us reach out each other again. I hope this is okay for you, my love. Pepper. Og mao kana ang atong confession karon ng mga ladies and boys. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw.